Ganahan man unta si Herodes maminaw ni Juan, pero nganong iya mang gipapatay si Juan? Hibaw mo, tungod sa iyang saad ngadto sa dalagita. Nganuman kay mas gitahod ni Herodes ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Nangangkon siya tungod kay siya may hari, siya'y tag-iya sa tanan. Apil ng asawa siyang igsuon nga si Herodias, giangkon na niya nga iyang asawa. Kay siya ko'y hawd. Kaning garbo nga maoy gibatunan ni Herodes, peligro kay ni mga igsuon. Kanabang magsigitag pangangkon, musangko gitas pagka-kriminal. Ngiling nga imong tupad na nangangkon ka sa imong bana or sa imong asawa or sa imong anak or sa imong balay na musangko gyud ka pagka-kriminal. Kay tungod sa imong gugma ng imong giangkon, mopatay ka or mo himo kag mga buhat nga di na gyud maayo. Muna sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo nag-instruct sa mga Israelita katong iyang pinili nga katawhan nga kada 50 katuig ilag yung i-disown ang tanan nga ilang gihuptan. Kung naa sila mga ulipon, papulion. Kung naa sila mga yuta nga napalit, iuli sa original nga tag-iya. Nindot no? Hoy. Kada 50 katuig inig-celebrate ninyo og golden wedding anniversary, iuli day ng imong bana kanang imong asawa ngadto sa ila. Gitawag na siya og jubilee year at tuig sa kalipay. Iuli ba? Dili na ko manghilabot nimo. I set you free. 50 na katuig ang milabay sa inyong panagtiayon. So mga naana na siya sa mga 75 ang edad or 80 ang edad. Magsungko day na siya or mag-wheelchair. Bye-bye. No? Nindota ka, no? Inigsunod na sang tuig na magbalik na sad mo. Okay mo kanang imong balay nga napalit diha sa subdivision after mga 50 katuig iuli sa na ngadto sa tag-iya sa ato pa ang tag-iya na siyuta mo'y tag-iya sa subdivision. Okay mo uy di mamumutingog. Okay dili. Sige. Instruction ba yan as Ginoo? Giusab man ni Hesus, giklaro naman ni Hesus pag-abot na sa iyang panahon, dili naman 50 katuig. Ang sabi niyang gingon, kung buot mong mosunod ka nako, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, og sunod ka nako. Mas grabe ning kang Hesus. Katong sa una, kada raman 50 katuig, pag-abot ng Hesus, biyahan na gintanan. Pasabot ayaw na ginag-angkuna ang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, apil na ng imong asawa, anak, hastang imong kaugalingon, matod pa niya, biyai. Kay kinsa tong dili mo biya, dili angay niya, o dili kasulod og langit. Mauna siya'y nindot kaayo. Muna gusto gani kang mahimong balaan, ayaw na gyud pangangkon. Unsa may imong isulti, iya ni sa Ginoo. Muna kana mga balaan nga tao, kana mga santos kay mga tao nga atong gipang-intron, mga babae ana, wa gyud mangiski sa kilay, wa magpa-colors buhok, wa magpausab-usab silang naong. Ngano man managana sila kay iya ra ba nis Ginoo? Samot na nang magpailis og genital organ. Samot na nga laki magbinabay, babae maglinaki.
mananghid sa tas Ginoo. Muna si Juan nga magbubunyag, bisag bata pa kay batanon pa kay siya ato, apil sad si Hesus, wa gyud mangangkon sa ilang lawas, gani ang ilang lawas gigamit aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Unya kay gipatay man sila. Okay ra. Hilingi ay mong tupad be. Inasugot kag patyon. Lagi na. Musugot dili. Lingo dayon. Di bata pa dire. Mao na. Og di ka musugot patyon, mahimo gyud kang murderer. Og di man nimo mamurder physically, mamurder ginani mo sa imong hunahuna o kasing-kasing. Matod para ba ni Kristo, ginaingon ayaw pagpatay. Ang magpatay sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Pero matod pa niya, sultihan ko kamo karon, ang nasuko sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Kinsa to maghingag buang tunto kwanggol sa iyang isig katao, ibanlod gyapos impyerno. Pasti lang daghanang impyernohonon anirong nanimba, apil na ning nagmisa, mga murderer. Kay kung mangangkon ko ka, masuko magaghilabtan mo na ang imong mga anak, imo gyud makasaban. Kay nangangkon man ka nga mao ni imong mga butang, inighilabot sa imong anak, maghugaw-hugaw, mabuak ba na, hapak dayon, ikaw ba kabadlungon gyud nimo, anak dayon no? Nganong hilabtan ani mong akong Unyag hilabtan sa pare naman. Hilabtan sa pare imong asawa, unsa man? Masuko ka sa pare. Ha? Bana? Masuko ka na bang balikasos pare ba? Animal ka, bogo kang lektora ka, anaon ba ron? Nya busumbong imong asawa, dong si father ba gipakauwawan man ko? Des atubangas publiko asa nang parian ay putlan tanas liog ng animal. Hawa na nahimo na kang murderer. Pero nangangkon ka o wa ka mo angkon sa imong asawa, gibalik ka sa pare nga nayawaan, moingon rasad ka, sagdi lang day, giyawaan ra na father karon. Basin pag maulian ra na ugma, padayon lag lektor hantod tamparoson jud kang father. Nya ipatamparos lang sa pikas. Nidota ka no, ana ka nga pagkabada. Wagi away, way gubat. Mao na ang gustos Ginoo, dunay moment of joy. Nya kinsa tong mutuman ani kanunay malipayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod, makadaig kita. Ang Russia o ang Ukraine karon di na makadaig sa Ginoo, kay nga naman siging binumbahay, kay siging inangkunay nga ako ni patyon tika, kay nga nung imo ning ilogon ang ako. Napatay gyud di kadaig sa Ginoo. Pero mohunong na sila gubat, kay moingon na di man day ni ato nga nung magpinatyanay man ta, iya man day ni Ginoo, pasaylo ataon ko Ginoo, pasaylo ako igana nya mabalita des tibuok kalibutan, hunong ng gubat, kay nagpasayloay na sila, pastilan ang tanang nasod makaingon gyud praise the Lord. No, kanang mga asawag bana nga nagbuwag karon tungod sa mga garbo, ako dig akong kaugalingon, imo kong giabusaran, buwag ganti kang panuwaya ka, nagbuwag na ang mga anak-anak nga nagkatibulaag na karon, wa nay klarong amahan o ginahan, di makadaig sa Ginoo, nagantos sa pagkawa na nilay pamilya. Pero mag-uli na sila, maghiusa, moingon din ang mga anak, praise the Lord, nabalik na gid taos papa, nabalik na gid taos mama. Anong tutok ba mo nako? Kanang mga managsuon ron nga nagkinihaay tungod anang inyong mga kabtangan na sinunod sa inyong ginikanan nga wa maayong pagkabahin, na sige mong kinihaay, nya ang inyong mga anak inyo sang iapil, nya mga amigo ra ba silag amiga kay manag-agaw sila, inyo sang iapil, ay taga dito, ay taga dito, ay taga dito. Mga iluga nagyuta, mga panuway na, ay ko na, magsige to sila, paita, ani, magkita-kita, so nga, no, itong mga ginikanan, mana na sila. Pero mag-uli na mo,
ikatras na tong kaso, wala na ikasuhay, maglamanuhay na, muila na nga di man din ni ato, iyam din is Ginoo, makaingon din to mga anak, hastang mga silingan, praise the Lord, na ginuhuan na gid in town. No? Sige, lingay mong tupad. Wa karoy kaso. Wa kay kaso ron, wa kay kiha, wa karoy gibungol-bungulan. Oh, mga buangon kita sa tanan. Unsa may buhaton, aron malipay ta, magsige lang tagpaambitay sa tanan nga atong nadawat gikas Ginoo. Kana gyud makalipay, mag-inambitay, sharing. Muna, congratulations sa nagsigig share nga hinato pinaagis pagpalit og slots. Ingna imong tupad na congrats ha, nakapalit man kano. Na, nya di gani mo tubag pasabot ana wa gina mo palit. Magkus mo ng iyang naong. So kining akong gihisgutan, ato ning nasinati ang pag-inambitay, ang paghinatagay, ngano man sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa simbahan nga mausab ang giatiman sa mahal nga Birhen Maria. Ug ang atong masinati niini mao gyud ang kalinaw, kalipay ug katagbawan sa atong kinabuhi. Manindog ta